Mayong adlaw mga binati og minahal kong matalumnon, okay? Today is May 12, 2024. Happy Mother's Day sa tanang mga nanay, mama, mami, mamila diri sa lungsod sa Matalom. I hope nga ato gayong hatagan sila og importansya samtang anaa pa sila nato, atong i-treasure kung unsa ka importante ang nanay. Ilang gibuhat tanan aron kung unsa ta karon. Ilatang gi-guide, uh, uh, ilatang gi-correctionan kung unsay di nato buhatan kung unsay sayo. Naa sila kanunay sa pagsuporta sa atong panginahanglan, sa atong mga gusto nga ilatang i-correct og masayok ta. Okay? Once again, Happy Mother's Day sa tanang taga Matalom. Bisag di taga Matalom, Happy Mother's Day. I hope nga di nato hatagan og problema ang atong mga ginikanan, nanay, mami, mama, mamila. Ato silang i-treasure samtang naa pa sila nato kakauban. Okay? Once again, Happy Mother's Day. Diri sa lungsod sa Matalom og bisan di taga Matalom. Okay? Iko pipi tinuray nga mo serbisyo with a purpose alang sa kayuhan sa tanan og kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Balikon ko, Happy Mother's Day sa tanang nanay, mami, daddy, nanay, mami, mama nga nag-atiman kanato bisan pa man sa pagagamay hantod sa pagkadako. Once again, Happy Mother's Day sa tanan diri sa lungsod sa Matalom.